Ano siya karon guys, magluto ta og kuan. Baka nahiwa na nako ang sibuyas. Karon hiwaon na to ang luya. Tapos ang bigmo kundaan guys. Ang pagdugmok. Anong taman guys, kay panis inyong relasyon. Dahil kasi mga paano guys, hiwaon na to guys. Hiwaon guys. Ano siya guys, prepare na to para atong paglaga sa baka guys. Gamito na tong pressure cooker guys. Pressure cookers guys kay para dali siya mahumok. Ibakam ko ni, dugay kayo. Karon guys, kinahiwa naman nato tong bawang sibuyas at yung set aside guys ha. Butang sa napipis gamay na tong platito. Kaning platito ha guys. Kaning gwapong platito kay gamay kayo, bulak-bulak pa jud oh. Tanawan ninyo. Ano yun, pagbutang guys para dili kay siya karon guys. Yan guys ha. Yan guys. Butang na to dari sa plain guys, dari plain. Sunod guys, itong ano, wow na ito ng sibuyas, dahon. Okay, napil na sa guys. Kalapok-lapok pa guys. Pag aro dyan naman yung harvest dito silingan guys. Kuha rin naman silingan guys, gikan. Munang kaon na ito ng lapok-lapok guys. Isod kayo ng ginagan lang nato ni guys. Munang lapok-lapok pang lagi. Prepare na ito guys. Dapat na ito ng sabot-sabot guys. Dayon, pagkaman guys, ugasan sa ako kadali guys ha. Para, limpyo na siya guys pagpalit. Isa. Kumuha na itong tumoy guys para dili kayo siya hugaw tanawon. Ugasan sa ako guys ha, kadali lang. Mana guys, mana na ito hugas guys. So, hasta itong chopping board guys, itong hugasan para limpyo na siya tanawon, pati itong kutsilyo guys. Nangyari sa paghiwa guys oh. Ginagmerang hiwa guys para dili kay siya lata guys na kuan. Kani siya apil na to siya sa laga guys. Inig kuan, inig pabukal na to, ini palata na to sa kuan. Kari siya pag bago haunon. Yan siya guys. Siya guys. Guman na hiwa guys. I-sit aside na po nato, ibutang na po nato sa itong mga platitong gamahanan na rin guys. Kani siya pang kuan ni siya pang niglaga kana pada plain na guys mao na siya kani siya diri pagdayong haon dira ra bahala gidasok na itong platitong gamay guys basta abdi ka tong platito guys. Tapos pakita na ko sa inyo guys ang mga lamas mo ni siyang lamas paglaga tapos mga tong so guys tangan po na ito ng sili sitaw, gamay lang sitaw tapos dili na ito malimta na ito nor beef cubes guys, beef cubes tapos ang ito tanglad ni guys, tanglad o pinakakuan ang karne baka frisko kina guys frisko kina itong karning baka guys gikan kung sa giihaw sa silingan basta ang silingan mag-ihaw magluto tag baka kasi guys muna siya itong mga ricados guys hiwaon sa nako guys para makita ninyo pagkuman karon guys muna ni itong pressure cookers guys hiniram-rapod natin itong silingan guys karon guys ato na ning ilunod ning karne diri guys lunod na ito yung karne diri nanaon paglunod guys hinayon lang ni 1 kilo na siya guys 1 kilong karning baka guys nanaon na paglunod guys tapos kuha taog kabo guys kuha ko kabo tangan ako tubig sa kabo ni guys kabo limpyo ni siya guys na akong kabo guys kuning giugasag ka 50 guys di na basta guys sa kabong tubig ayun okay guys ano siya guys ano siyang lagaon tapos ibutang na nato niya itong mga kuan guys iniha itong giwa-hiwa na itong lamas nara itong luya itong luya guys luya tapos sibuyas tapos ang sibuyas o katong sibuyas na kuan karong tangkay katong kuan niya guys puti-puti sa sibuyas dahon
Ara guys. Ano to? Kani guys, bili ni siya guys para ni sa puro niya pinali pag kuman. Ano siya guys, ang kuan. Kanya karon guys, ano na to asin guys. Kani siya guys, asin lang ning karon pang kuan lang ni. Pagpabukal na asin. Dili pa ni siya pinaka-final na timpla guys, asin. Sa kinani lang guys oh. Kutsara lang gamay. Tapos gamay kayong bitsin guys, bitsin na lang para dili kayo pan daghan. Tapos gabutan ko paminta powder ani guys para dali sa mo. Ano yung gabutan sa paminta powder guys. Suba. Guys, paminta powder. Karon guys, ready na siya guys ready na siya sa ang na natin na siya guys. Kain ka na to guys gamay guys para ma-mix yung pang guys. Karon guys, kung na siyang takluban guys, takluban na to. Kumahagit sa aning kuan taklob, mahiwagang taklob na to guys. Isip ko guys, isip ko sa akong paglak guys, lalo mulak nakalay guys, paglak. Tapos guys, ang pinaka-importante yan guys, dili na to kalimtan ng pito sa atong pressure cooker guys. Inaon na pagbutang guys. Raw. Pito. Nakaroon guys, ito na siyang bit-bit. Ang kibugat kayo guys, diri. Nakaroon ito siya diri guys. Ayan. Ayan siya guys. Pagkamana na guys, i-on na nato ang atong stove na. Ano siya guys, lato na to mga siguro mga 1 hour para humok jud kayong baka. Guys, sugda na ang siga guys. Kabayan guys kay maghiwa pa ta og kuan laing mga lamas guys. Okay guys, thank you. Karon guys kay ulat man ta mabukal lang kuan. Kaning mga lamasa guys, ito na din silang hiwa-hiwaon guys. Ano na ito mga hiwa-hiwaon na lamas guys. Sugda na ito hiwa guys. Sugda na ito hiwa ring gabi guys. Gabi. Tungaon sa nato guys. Tungaon to gyud. Sa karat ko guys. Ano na to guys. Simple lang ang paghiwa guys. Para dili hassle. Gabi ni siya guys ha. Gabi gabiga. Murag imong uyab gabiga. Gabiga pa guys. Ano paghiwa guys. Pinagmay lang guys para dili kayo kan. Kung maghiwa guys. Butang na siya guys. Dili gyapon na to sa butang guys. Tapos skillet. Skillet. Sunod na itong hiwaon guys ay kaning sitaw. Upat lang kabukot ng ipalit guys para upat lang siya guys para I love you too. Guys, ano lang siya guys, upat I love you too. Ano siya taga sa hiwa guys para dali siya maluto og lali rapod kanon. Ayan siya guys. Dili na to ni mga tumay-tumay guys kay ito man kung kaon na to ni mga tumay-tumay guys. Siya guys, pagman to giwa guys. Diri ra gyapon nato ni siya butang guys, diri skilid kay sunod guys, kanina po itong hiwaon guys.
ang Chinese pechay. Ugaw pa na siya guys, kaya wala pa na tarog. Gas-ugasan pa natin pag mag-slice. Ano na siya guys. Di na nato na siya tungaon guys. Inana lang kadagko guys para lami siya guys. Dagyan siya ugaon ba. Dili siya kuan. Ano na guys. Muna siya guys. Muna na yung tanan diri guys. Na diri. So atong kuan. Chinese pechay. Gabi. Plus tanglad. O siling haba. Siling haba ni siya guys. Tagalog. Kung sa Bisaya pa ni siling green na tambok. Tambok. Murag mo silingan. Tambok. Muna siya guys. Ang atong mga gulay na gamitin guys. Wala to lang natin magbukal guys. Tapos para makita nyo yung sa pagtimpla guys. Few moments later. Nagbukal na siya guys. Nadunggan ba ninyo guys? Tanawa guys. Iyaw kang pito guys. Nagtutuyok guys. Ano siya guys? Wala to lang nato mga 30 minutes ani guys. Haon na nato after 30 minutes. Tapos ibalin natin sa laing kaldero para magtimpla na tayo magsugod sa kilo po guys. Ano siya ito hindi pa humong sa pressure cooker guys. Muna siya guys. Tanawa guys. Puro na lang ito yung dito guys. Nagsugod sa ito guys. Guys. Tanawa. A few moments later. Guys, after 30 minutes guys, patyo na nato ang atong stove. At yun. Tapos guys, tanggalon na to ang pito guys para mabugnaw siya guys para ay dili mo siya pwede dili na to siya pahungawon ang kainit guys kay nagabrihan na to na guys mubuto na guys muawas ang yang mainit bisin mapasok pa ta guys pagkauran sa na to guys mga 5 minutes o 10 minutes masa na to natanggalon ng taklob guys para mabalhin na nato sa laing kaldero ito guys ito nang abrihan guys tanaw na to kung siya resulta guys. Oops, mauna na siya guys. Pag kumana itong laga guys. Di ilo-ilo ng sabaw guys. Dami na siya guys. Dami kayo. Pwede na siya kawanan guys. Balhin sa nato sa laing kaldero guys. Guys, diri natin siya ibalhin guys. Sa isa na to kaldero guys. Diya guys. Limpyo kayo po guys. Iugasan pa nato nagkasminta ka basis guys. Karon, ito na ibalhin. Iwadra nato guys. Init kayo. Yan guys isip guys hindi ko makabalhin na guys nabalhin na ako guys ano siya guys na po na ito ang kuhan guys stove na to guys tapos dungagan na ito siya isa kabong tubig guys kaya nakuhaan mo na si ganiha guys kitong pagpabukal na to guys para daghan tag sabaw guys para daghan tag mahigop lagyan po na tong kabo guys tong kabo na mangtas siya guys takluban na to guys pabukalon sa na to antod pag magbukal saan na tamukan takluban sa na to guys after 3 minutes nagbukal na siya guys tapos ang nabrihan guys bukal guys bukal gitu guys sekarang guys ilunod na nato itong kuhan guys itong tawag itong gabi ilunod na nato guys ang itong gabi guys ilunod na nato isa lang kay lisod ta guys. Wala mo po holder sa akong cellphone guys manang magkamot rin guys wala tayo taas na stand guys gamay ra kayo nito yung stand guys so guys guys na-appeal man ang isang kuan guys sitaw so guys Bago pa na ito galit guys, alatan na natin mahumok-humok ang kaning gabi.
Karon guys, sabayan po na to guys para lunod ang atong Knorr pork cubes. Bukal na guys. Ilunod na to tong Knorr pork cubes. Guys. So kayon lang nato guys para kita na to. Oh, bilog guys. Dami na kayo guys, dami na kayo kauno ni. Kung ba di kayo kiwa oh. Diba? Lupa na to guys. Para pila ka minutes. Guys, bayan na po na to guys. Okay, tanong ko lang. Iplahan na to guys. Huwag asin, bitsi. Para guys, butang na to asin. May lang guys. Kaya naram tayo asin ngayon yung butang. Tapos yung bitsin. Tapos kaya itong tilawan guys. Lamig na kayo guys. Ito ang timpla. Ano na ito itong sitaw guys. Tapos itong tanglad guys. Tanglad, sitaw, tanglad. Pailalom na itong tanglad guys para humot siya guys. Na, grabe, lamig na kayo guys oh. Lamig na kayo guys oh. Oh. Lamig kayo guys. Butang na to nitong sili guys na haba. Para lamig siya guys. Takloban na po nato balik guys. Alat na po tao pila ka minuto guys para butang na nato atong Chinese pizza guys. Guys, abrihan na nato guys. Para ilunod na nato ang Chinese pizza guys. Guys oh, thank you guys. Pizza guys, iluot lang nato guys. Ilalong lang nato. Para guys. Hindi na kayo guys. Butang na natin itong finishing touch guys na sibuyas dahon guys. Awan mo guys oh. Oh, lamig guys. Grabe. Guys, lamig guys. Luban na to guys kay natataod guys. Ito nang ibutang sa bowl. Guys, uno na to guys. Butang na natin sa itong bowl. Dari guys na bowl. Dari. Guys. Oh. Tara guys. Dami tayo. Guys. Guys, maraming siya guys. Please subscribe guys sa ating YouTube channel, Clips TV. Paki-click na po sa notification bell guys para sa
update mo sa akong videos guys. Like and share, comments. Daghang salamat guys sa pagtanaw. Tara guys, ready na siya guys para kaunon. Thank you guys sa pagtanaw. Thanks for watching guys. Love you all. Bye bye.